Ang gitudlo ni Jesus sa magtutudlo sa balaod nga mao si Nicodemo dili maabot sa pagtudlo sa tawhanong kaalam. Kining iyang giingon, kinahanglan matawo kita pag-usab una ta makasulod sa langit. Ang magtutudlo sa balaod nga tawhanon kayo kaalam, ang iyang hunahuna nga ang matawo kana ra gyung ianak sa inahan. Nya di naman pwede musuod si Brad Loloy ngadto sa iyang inahan. Dako naman siya, labaw na tong gasalmo diri, Brad Titing, labaw na ning gawali. Dako naman, suod pa ka sa imong inahan aron matawo ka pag-usab. Tawhanon ba natong hunahuna? Nya si Jesus mitudlo nga ang makapahimo din natong bag-ong tao aron madawat ta didto sa langit kana ding tubig ug espiritu. Nya unsa man ang tubig ug espiritu? Ang bunyag. Kining atong gigamit ron nga bunyag. Unya human ta bunyagan, kinahanglan, matud pa ni Jesus, mura na ta og kana bang hangin. Ang hangin gasige ra gina siya sunod og asa siya itukmod sa nagmando niya. Wa siya kahibawog diin siya gikan, asa sad siya padung, pero asa siya itukmod adto monunot siya. Mao nang duna tay habagat, amihan, unsa pa nang uban? Sa to timog, naa pa toy inyong mama nga satan, sa pa to naa pa toy kanaway, mga ingon ana. Wa ko kibaw kung sa na ilang ipanghingan. Depende sa direksyon sa hangin. Pero ang hangin, wa sa kibaw asa siya padong. Kita sad, ni pahimos pud tas hangin, kibaw ta nga naa ni agi siya, pero wa sa ta mangutana diin ni gikan, asa ni padong. In short, magsige ra kitag sunod kung asa ta itukmod sa Espiritu Santo. Di ta magsunod sa atong tawhanon nga kaalam. Ako lang ning i-share kay bag-o pa mamingga tiksanay, iya kong giingnan, "Pader, pwede bag ug moingon ka nga kamong mga ginikanan ayaw na mo panugo sa inyong mga anak, nya ayaw na mo pangasaba, pwede ba sag imo sang walihan ang mga anak unsaon sad nila pag sunod ang ginikanan?" Nako, ako man ang giwali siya, "Panagsara oy, mas labi gyud ang imong isulti nga ayaw mo pangasaba, ayaw mo panugo. Muna kami hinuon ingnon lang mis amo mga anak, ingon baya Pader Siano, madili na ka manugo." Nya ini kasuko niya siya, "Ingon ba Pader Siano ayaw nagkasuko?" Siya, "Nahimo na noon kang excuse, Pader. Nya lisod baya ang mga bata karon, lisod na kayo sila tudluan og di gid nimo kasab-an, lisod gyud og di nimo sugoon, tapulan gyud kayo." Sakto dili? Mayawan-on mo. Mao na tawhanon. Mao na tawhanon. Mao gyud na ato lisod. Mao na latusa, kasab-i, sugua gyud, tudloi. Pero kay bawo mo kung sa epekto ana magsikag kasaba, magsikag tudlo, kanang imong anak din-agid na mulihok kung dili suguon. Din-agid na mulihok kung dili kasab-an. Ini kadako ana, maghuwat na sana siya kasab-an, maghuwat na sana siya suguon, una pa na mulihok. In short, wa sila'y automatic nga kinaiya sa pagbuhat unsay angay buhaton. Nya ako siyang giingnan, "Tudloi lang ang imong anak, ayaw sugua." Insaw niya dili mo tuman, nako antosa. Antosa mo na gitawag og sa among COVID-G, kani among grupo, ako na sa nang gisulti ninyo kanang triple A, ampo, alagad, antos. Magampo ka nga ikaw makapadayon sa imong pagkamaayong ginikanan ngadto sa imong mga anak. Ginoo, balaang espiritu, Tudloi ko nga mahimong maayong ginikanan ngadto sa akong mga anak. Ako sad pari, moingon sad ko, "Ginoo, tudloi ko nga mahimong maayong parish priest ngadto sa akong mga parishioners." Nya pakapinagdyutay, labi na gyud mga buangon. Okay na, may mga parishioners nga buangon. Manglibak, manaot, manaway sa pari. Nya og madaa ko ana. Di wa na, din ako kahigugma aning grupuha. Kari na lay akong higugmaon, ang mabahin na ang parokya. Di ba? Mao na og dunay mga taong buangon nga mukontra nako dinhi, ang akong ampos, Ginoo, dili nga mausab sila. Ako unta maoy mausab unsaon nako sila paghigugma sa paagi nga dili sad mo'y akong gigamit aning mga magsigig daig nako. Ana, para ko nang Ginoo, kaluy ang mga namalit og slots, apil na sad ang wa mo palit. Ana. Kung unsaon pagkaluoy sa Ginoo ang namalit og slots, unsaon sad pagkaluoy sa Ginoo ang wa mamalit, iya na nang problema. Basta giampo na nako kay na may daghang naminaw sa atong misa, labi na sa online, millions na manggani na ang naminaw, pero di gyud mo palit og slot. Pero sa ilang pagpaminaw, naa say kaluoy nga ihatag sa Ginoo nila. Sa akong paminaw, mas daghan ang ihatag nga grasya sa nipalit og slot kaysa wa mo palit. Pero naa gyapon to'y grasya sila. Kakuha mo? Na karon, ng imong anak, ug di na mutuman sa iyang mga katungdanan sa pagtahod sa ginikanan, pag-eskwela, pagpanglimpyos balay, pagpang unsa pa na diyang mga buluhaton. Sige nila nagduwag computer, inya inig-ingon nimo, "Pwede undangan na ang duwa sa computer dong?" Eh, siya, "Sige lang ma, unya na lang ko muundang, unya na lang ko muundang pa." Ana, "Pwede na kang matug dong, alas 2 na mas kaadlaw." Siya, "Alas 6 pa kos buntag matug pa." Unsay bation nimo isip ginikanan? Oh, masuko. Nganong masuko man ka? Kay makadaot man na niya. Niya, makadaot na niya. Timan ni ha? Ang word "makadaot na niya". Nga ikaw nga nasuko, makaayon ani mo imong kasuko. Makadaot sad. Di duha na mong nadaot. Kakuha mo? Duha na mong nadaot. Ang iyang nakadaot niya, ang iyang pagkagahig ulo, nga di gyud mo minaw nimo, unya ang imo sang nakadaot nimo, ang imo sang kasuko. Duha na mong nadaot. Mao na ingos Kristo, di gyud ka maghunahuna sa kalibutanon kining lawas, ang espiritu, ang kalag mo'y atong hunahunaon. Kumusta mang akong kalag sa akong pagbuhat ani, wa ba ka mamiligro? Basig sa akong concern, sa akong bana, sa akong asawa, sa akong anak, sa akong ginikanan, sa akong concern sa ilang lawas, ang akong kalag nadaot na noon. Sa ako sang concern sa akong lawas, ang akong kalag nadaot na noon. Pero nang sawayon ka nga bati kag naong, masuko ka dili? Ingnon ka ba, bati kag naong, masuko ka dili? Klaro ang mga naong nyo, masuko eh. May ka, ikaw, unsam sa nang naong nimo, hilas ba nimo? Mo ana saga. Nakaron, pag ingon niya nga bati kag naong, katong iyang gisulti, makaayo to niya o makadaot? Makadaot sa iyang kalag. Makadaot yun, hinawayon man. Bad words man na. Karon, ikaw kay nasuko sa ganiya. Ang imong gibuhat, unsawan, makadaot nimo, makaayo? O, duha na mong nadaot. Pero imo siyang higugmaon, imo siyang dawaton, ug imo siyang pasayloon, unsa may mahitabo? Siya ray madaot, ikaw dili. Mao na siya nataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Di na ta motugot nga mahimo patang ulipon sa sala, ulipon sa yawa. Ako kadaghan na gyud ko dinis atong parokya. Na magpa-counseling nako, batanon kaayo kay broken family. Nya ighuman na mo istorya, moingon dayon, "Father, pwede mo hug nimo?" Nya igtan-aw nako nga murag ganahan sa kong mugakos nako, "Ayaw lang, ayaw lang." Pero iniglakaw nako, "Sayang da, sayang." Madahar man tatog ipasangil. Na moingon ana, maghilak, maghilak, nya human makonsol na sila sa siging istorya. Na man usay mga asawa, arang-arang sa pagkanahong ba niya magpa-counseling, maghilak, niya matambagan og mayo yung, "Father, pwede ko mugakos nimo?" Nako, "Ayaw lang, ayaw." Nga na ganing kuan lang. Pero iniglakaw lagi makaingon sa ko, "Sayanga adto, Lord, no." Yan siya, unya, og mao na imong buhaton, unsa na may mahitabo nimo? Nako, "Bitaw sa no, madaot sa ta, pero sayanga gid." Ang akong lawas ba magsiging kasayang adto. Kagakos na unta ta ato arang-arang og naw. Na, pero huna-huna ang kalag. Huna-huna ba? Kanang nay magpa-picture din. Amo ba na ako mo ning iwali kay para sa mo ma-aware ba. Mahibuong mo akong kamot, sige lang ning ana, no. Usa ra man gyud posisyon, Father, ana ra man gyud. Kay musikit man sag maayo nya iana nako, asa man ni padong akong kamot. Musikit magmaayo. Ug iana nako ihoy-hoy, unsa, asa man ni padong. Basig magpataka nig hikap-hikap. Di ba? Nga isod na ako akong siko kay mudot-dot man. Ay bawo na mudaan no siya akong gipasabot. Nya ganahan mo sa silang mudot-dot kay na excited ba ya? Musabot ba ya gyud ko ana? Na excited mo na magiuman mo, gakos gyud ana. Kuwang na lang jutay, muhalok, ambot, moabot ba ka ng panahon nga naagi mo halok. Nya og akong kamot nakaana di inigakos ana sa dayon. Ah, may nang anaon kay inigakos ana, ana lang tumba-tumba lagi nagmay. Lain na dito una-una. Pero mo na gitawag og pagsunod sa espiritu, likay ang makadaot nimo. Muna kung ang imong anak gahi kay ulo, madaot na si ato, mga saba ka madaot sad ka. Tanawa ang mga apostoles. Tanawa ang mga apostoles ha. Gipriso sila nga way sa human giwarningan, "Ayaw na mo pagwali anang Hesus ha, kanang ngalan ni Hesus ay na mo pagwali." Pag uli na nila, nagmeeting na sila, nagdungan sila ampo. Unsa may ilang giampo ha? Nagampo sila nga mausab tong naghulga nila? Wa oy. Niingon sila, "Ginoo, nasayod ka nga ang kalibutan, matod pa ni David, mialsa batok kanako, ang mga hari ni kontra nako. Karon sad kadto si Hesus gikontrahan sa to aning mga hari kani nilang Herodes ug ni Poncio Pilato. Mao tong gipatay in taon si Hesus. Nya kami gasunod mi ni Hesus, lig-una mi nga dili unta mi mahadlok nga mosangyaw sa iyang pulong." Mao to ni kurog kuno ang ilang gimitingan og wa na gid sila mahadlok nga misangyaw sa ngalan ni Hesus. Gipadayon ba sa mga hari o sa mga pari ang pagdagmal nila? Yes. Gipamutlan sila liog, gipanglansang sa cross sila San Pedro, gipangsunog sila nga buhi, gipangbato sila hangtod namatay. Nahadlok ba sila? Wa. Sama ni Hesus, gasige ra sa sila ingon, "Ginoo, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Pero ang importante, wa kumatakdi sa ilang kayawanon. Ngano man, kay ang iyang gihuna-huna, ang ilang gihuna-huna mao ang butang nga langitnon, kay bag-o na silang tao, mga anak na sila sa Ginoo, di na anak og tao. Sige, lingi ay mong tupad. Inaon sa man ka, anak kas Ginoo o anak pa lang sa tao? Ana, mo na sakto. Kay anak na tas Ginoo, mamalit kitag slat. Bitaw. Kung anak kas Ginoo, pero kung anak kas taon ko, kaanugon sa kwarta. Kaanugon sa kwarta. Nya ang sunod ana, kung anak kas Ginoo, makasinati ka og mga milagro. Tanawa, ang tanang namalit og slots, 100%, ingnon ko lang pagkasulti, pulos gyud malipayon. Kana bang kalipay nga nadawat nila nga dili hinatag og tao. Wa mga usab ang ilang sitwasyon, pero pirmi silang malipayon na, malinawon, kontento, og labaw sa tanan, midaghan ang ilang grasya. Midaghan gyud. 100%. Tanawa ang wa mamalit, hangtod karon sige lang gyapon silang saway. Way kalinaw, way kalipay. Wa sad matagbaw. Oh. Ikaduhang hinungdan nganong musunod kita sa Ginoo kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, kusga kana ang nagasalig sa Ginoo. Ayaw salig sa imong kaugalingon kay wa gyud kay mahimo. Sama ning gasulti ko karon ni Carlit og Katol akong tutunlan, wa jud ko'y mahimo pagtambal ani. Unsa may buhaton, iubo ra gyud. Mao na siya, katol man nya. Kung padayonon ginis Ginoo, din ako kasulti, din ako kawali, din ako kamisa, din asa ko kapangulikta. Magpa-challenge mo o moingon din mo, "Hala, kadako sa daan na oy, nya asa man taan ang kwartaha?" Ah, tawhanon ka, tawhanon. Sayon ra kayo, ibaligya ang imong cellphone, ang halin ipalit og slot. Nya kun wa jud kay cellphone, ang inyong mga kaldero, inyong mga plato, ibaligya. Nya ipalit og slot. Sa padir, uy, ang saan paggamit? Di ba niingon man si Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos? Ang kabos karon, usas mga kabos, mao ang atong parokya, nang inahanglan og mahalin ang slots. Di ka kabaligya anang imong cellphone or iprinda ang imong singsing ug ang imong kwintas. Unya, lukata lang niya inig kahumanas kumbinto. Di na pwede. Mamrinda man ka og naay masakit. Mamrinda man ganay kag naay magpadialysis. Nya di jud ka kaprinda para sa Ginoo aning mga butang sa kalibutan. Da hilom lagi mo. Manindog ta.